Kabarangay! Mangutana na sadmi ha? Pero bago may mangutana, tangin mi diha karong Sabado diha sa Barangay 21-C. Diha sa may Piapi Boulevard. Natay uban-uban or uban-uban ta sa tuwang non-stop barangayan pasikat sa barangay karong Sabado, Marso 23. Karong Sabado niya, Barangay 21-C diha sa Piapi. Aduna kitay libreng pabingo. Natay mga panghatag diha. Parlor games ta diha, paraffle ta diha, o libreng gupit kauban ng mga DJ sa Barangay FM. Alas 9 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. So kita-kits diha mga kabarangay. Non-stop barangayan pasikat sa barangay. Gihatod kaninyo sa Globe. Maging patok of the town with the new Globe Streamwatch Extreme Prepaid. Iyon! Mangutana mi kabarangay, mangutana mi. Ang among pangutana. Kabit O asawa! Asa isog. asa may lami. Oh. Saman. Kabit Or asawa! Tawag na mga kabarangay! kung Globe or TM ka, pwede ka matawag diri pina-update very quick. Gora Bell sa ato ang number. Sa ato ang smart 0921-314-6549. Or diri sa Globe or sa TM 0936-134-4388. Okay, tatay caller. Caller? Yeah, we have a caller. Hello? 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 Yes, good morning, pangalan. Kasi pangalan, sige, ngirit niya. Hello? Yes, pangalan, kasi pangalan. Hello? Oh, hello. Kasi pangalan. Oh, hello. Ay! Oy! Ay! Asa naman ka? Wa siguro to nag-monitor. Oo, dapat mag-monitor. Dapat tama yung monitor. Or bisag wala kay ano, bisag pagka nang madungog man mi ninyo. Oh, yes. Oh, Sa wala. okay, nata. Hello? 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 Oo, katulugon pa si ate. Nagduka. Good morning, pangalan. Ano sa'yo pangalan? Natulog mo ni. Mga tuwag mo. Pangalan. Okay, wala tayong ano ha. So, in-update na yun. Okay, hello, good morning. Hello? Pangalan? Honey? Honey. Tagasa. Taga Santo Tomas? Santo Tomas. Ah, Honey, ang pangutana na mo, honey. Saman. Kabit? o asawa. Asawa? Asawa? Kano man? Galong asawa man? Basindos man ang asawa kay legal. The legal matter speaking. Ang kabit niya eh. Oh. Wala. Makabitra siya. Dumubog ba siya sa asawa? Ikaw, magdumog ba ka? Saan yung pagdumog? Ikaw, na-try na ba ni mo nga nahimo kang kabit? Wala. Ako mo, Duy. Salamat. Paparaki. Papalaki daw. Laki. Saman. Baraki, bayot ka? Hindi na beauty, good mo kay bayot. Ay, ikaw ba? Basitok ko. Actually, dili ko bayot. Mamayutay lang. Saman. Ano, klaro na. Klaro na. Wala. Nisi kita beauty, day. Ha? Oy, lalaki ko. Kanis ito, Tita Beauty, kay Tuta Beauty. Kuha siya kanay ka. Lalaki, Jud ko. Oh, mupatulog lalaki na. Laki. Bitaw, salamat mo, honey. Salamat. Bye ka, uy. Bye ka, uy. Kuya, kay pagutan na. Ha? Ibalik nino. Judy, ano ka magkakya ha? Basta makuan mo, mawingig na imong kiwi ron. Ma-airpla ko ng kiwi ni Oh, Mas ay, Suyams pag-apply. Halus.
Hello? Yes, good morning. Akala lang. Yes, good morning, Tita Bayot. Beauty. Ay, hello. Sa pangalan na to. Arjel, single pa ka? Single pa ko sa wan ko rata. Taga-asa ka, kuya? Turel? Torel? Ay, okay na. 22 lang ang pabasahin. Kasi pangalan. Bahalag layo, basta makita ka. Sa pangalan ni mo? RJ, RJ? Si RJ, ikaw na rin. Positive ka, RJ? Positive ka? dili ko bayot sa. Dili ba? I mean ba? Positive ba ka? Taon sa. Bakterya? Natoy sakit sa iro. RJ, saman! Kabit! O, asawa? Ay, kung pangutana, unsay lami. Magbuot pa jud Ay, ka, no? magbuot, eh. Oh. Kabit tawag, ikaw direbe. Oh, kami DJ. Dili. Kamu kay pangutana ka ganiya. Mao gani na gani. Kani nga Ay, pangutana kabit? na mo. Saman, kabit o O, asawa. Para sa imuha. Depende ra na sa imo. Unsa man para sa imuha. Para sa kuha lang, ang kabit. O, imuha Kabit. ra ginawa na may labot ana. Oh, sige. Oh, wala na lagpod. Nganong kabit man? Kaya ang asawa man god, mura ra nagtinapa, abriya ra kinahanglan. Hoy! So, ang kabit? Ah. Ay, joke lang niya. Jog. Oh, Ate di ko na jog. Labayan nagbato na diya. Ikaw ba? Maayo ka ikaw ba? Maayo ka mga bit. Ikaw na try na ba nimo nga Ay, mamahimo? wala po, ko anong kabit-kabit eh. At na try na ba nimo nga nahimo kang kabit, RJ? Kitay na, siguro kayo, hindi mangol kayo anong relasyon sa una, pero move on na lang po ko. Pero So, na nasa relasyon ka ron? Naka-relasyon ka ron? As of now, wala na po. Speaking English. Kaya nakabit naman ko. As of now. Unsa nang as of now? Unsa Bisaya ana? ha, Sa pagkakaroon, naurot na yung mga antibacterial. Itong levofloxacin mo ba? Ano, kung lagi ka ana. Nakita mo na sa akong bag, no? Salamat RJ, salamat. sige, thank you. Salamat, RG. Wala kayo, ganahan ko, RG. Tawagin ko, Jihang. Magbangga ang mga antibacterial. I-like ako ang page sa RG Tita Beauty Space Davao. Kaya ako na bahala sa inyo, ha? Alalo. Kabarangay Saman. Kabit